Enjoy ka sa iyong chat-chat. Ah, siyempre kay malipayon ko kay akong mga barkada natuyukan sa naog baso. Shot delivery. Bisag perti namong layo ah, makatuyok gyapong baso ba. Mangita yung diskarte para mahubog ko diri. Babe, mag-shot sa mis ako mga barkada, babe ha. Mag-inom. Liwas pa gani sa Pasko, mag-inom-inom na mo. Tapos ikaw pag mo dayo magdalag ilimnon ninyo. Dali diri, dali diri. O mag-shot ka diri ra. Dali. Ang celebration human na. Kanang inyo ha, gara-gara naman na. Wako'y labot og mahubog ka basta diri ra. Kapag ba maghibos imong igit ha? Kay nahigugma man ka sa kuha, akong pagkapalaigit antusa. Di jud ka maayong hibla sa mga kabatanunan ba? Di ka maulaw, sige ra ka inom-inom. Inom-inom raman part naman na sa kinabuhi na mo mga kanang mga gurang. At least wa ko nagmaoy. Ikaw bahala. Pangitag pamaagi nga mag-inom mong magbarkada nga di ka mohawa diri ah. Pantay ka ha, basta mag-inom ko diri ah. Lagi. Saan man na nimo? Nagkalampag diha ah. Ngita ganitag pamaagi no. Si trip ani buangan ni. Hello, pabuta lang na ako i-deliver dira ah. Kay di ko pahawaon diri ah. Kamo sa diha ah. Tagam sad ninyo na. Pabuta lang, deliver na eh. Basta inom ang isgutan kamo mga lalaki mangita gyud paagi. Rama gyud ni pare. Mangita yung diskarte para mahubog ko diri. Laya ni mabulagan ta eh. Lami kay shot ba. Bright idea. Bisag perti namong layo ah, makatuyok gyapong baso ba. Pre, uy, uy, pre. Nagadawat ka sa gipatuyok ni pare nga baso. Astang dawata, lipay kay kuno. Unsa man ni pre? Ambot lang pre. Basing ipapulutan ni pare. Papulutan? Pwede po. Unya, na-enjoy jud ka sa iyong chat-chat. Ah, siyempre kay malipayon ko kay akong mga barkada natuyukan sa naog baso. Shot delivery. Usa. Pre, Hello pre. kumusta dia? Nalagi nabot pulutan diri. Unsa? Wala man ko'y gipadalang pulutan diha. Shot delivery raman. Baso rang gipatuyok nako. Ha? Shot delivery ra di mo gipadala diri ah. Pulutan na ni Vice. Oh. Minga man ron bes, uy. Wala siya mga boilet rin na pita ay. O tinuod. Saan na? It's a bird? It's a kite. No, it's a plane. Sundan na to ta, basig na ang swerte. Tara. Pero nay naabot pulutan ba? Ha? Og na naabot pulutan diha ah. Sige ko rambusa. Pre, the best day of my life ni pre.